Diin man ka nakahuwam. Sa akong stepbrother. Ni Paulo? Oh, Maayo kanino kay bisag igsuon na mas amahan ni Paulo pero mutabang gihapon siya nimo. Maayo pa si Paulo, kanino og trabaho. Swerte kay ang asawa niya. ah, Naana pa sila anak? wa pa? Ha? Wa pa? Uy, ano good? Kamalas gud ang Paulo. Trisha, may mo ba? Ayaw lang pagpangilabot. Ngano man ka? Kita ramang duhang nagstorya. Bisa na, lain kayong paminaw na eh. O niya, ikaw? Asa may plano ni mo sa mong kinambuhi? Oh, nasabtaan na da. Abi ba na kog bularga kas gawas? Wa pa gidi katawagi? Wa pa lagi, nagpaabot pa ko. Pila naman nakabuwan nga nagpaabot ka, uy. Maabot pa ka na. Basin, ingon ana na lang gid ka hangtod sa hangtod. Magsige na lang niya kapangayong tabang sa mong igsuon. Oh, Trisha. Number man eh. Kinsam ka ni. Hello? Oo, ma'am. Ako ni. Ha? Makalarga na ko? Sige, ma'am. Anda mo dayon ako ang kong mga gikinahanglan sa akong paglarga, ma'am. Mao ba? Maayo hinuon nga makalarga na ka. Lagi day. Kanos naman daw? Basing karong buwan na day. Mo'y ingon sa taga-agency. Noon? Nga makalarga na ka? Maulagi, Paulo. Og, kabala ka. Hinahinayan ti kagbayad sa akong nautang nimo kung makasweldo na ko dito. Ay nanagunaw na ako yo eh. Di maayo ay. Paan? Kining magdubol data ninyo before ka mo larga. Ha? Pero wa pa man ko'y kwarta din eh. Ay kabala ka. Ako'y bahala. Mao ba? I-treat ni dinner? Oray? Kung mao, manggit ako akong salubon, ana. Ha? Kinahanglan gwapa ko. Aron dili sad kaingon si Paulo na ako nga low class ra ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Siyempre, igsuon ka niya. Dili na to sila hatagan og chance nga maubos ilang pagtan-aw nato. Sama sa panultihan. Fake it until you make it. Oh, Trisha. Hi kuya. Hi Tricia. By the way Tricia, akong wife si Chris. Hi! Sexy paghihapon ka ha, bisag mabdos ka. Thank you. Maulaging pabantayan yun din ako ni Paulo kung makalarga na unya ako. Kay basing ni Pauli na ako, wala unya ko asawa. Ay kabala ka kuya. Isaada ko nimo. Way makaduol si mong asawa. Bisan kinsa. Sige na Han, mga ona ta. Na-serve naman ang food. Kung magkalisod gani ka din eh, tawagi lang niya si Paulo ha. Okay, sige. Way kaso. Pag-amping baya din niya. Ayog kabalakan ako. Ikaw may pag-amping dito. Tuod, unsa maka-oras mo larga? Ila naman day ko kaadlaw din is lang nasod. Gimingaw naman gay ko ni Tricia. Akong tawagan eh.
Puhon mo chat lang niya kung nimo ha kung makasweldo na ko. Sige dong, amping diha. Ay, gimingaw na noon ko ay kunin mo da. Sus, pila rin pagdagan sa dawa ka tuig, uy. Sige na, kaya na po kayo gibuhat din eh. Okay, day. I love you. I love you too. Pila na lang kaadlaw kong paaboton. Huwag makapauli na gyud ko sa Pinas. Makapauli na ko sa amo. Kumusta naman ka kong asawa, no? Di na ako makapaabot pa sa adlaw nga magkita mi. Ingon man sa akong anak. Nga nung makamagsulti nga moabot na di karon. Gusto ta kang i-surprise. Mao ba? Mas ni gwapa magkagsamot dayo eh. Nakoy dagang pasalubong para nimo. Og imong man para sa tong anak. Mao ba? Oh, unsa man imong gipanglain? Para ni Dong Paulo ug sa iyang asawa nga si Chris. Mao ba? Pero uwa naman sila. Ha? Kasi wala. Nagbuwag sila si Chris ug si Paulo? Oo. Oh, wala lagi magiskot na ko si Paulo lagi. Sige manunta mig chat. Magkikistorya lang unya ko niya. Maayo pa. May pag-abot kuya. Salamat Paulo. Unsa man din hitabo ninyo ni Chris de? Di lang gid may magkasinabot kuya eh. Unya, kansad, masay kawilihan kay pamami anak. Paulo. Di na tayo mag-istorya bahay niya kuya. Okay na ko, bahala siya. Ay, moro sad gini akong giampo dong. Nga dili mo abot sa punto nga ingon ana mi ni Tricia. Magpaabot na lang ko ni Tricia din eh. Lunch break pa mo din yaron. May kani kay sudra sa mall ning iyang gitrabahoan. Oh, yun na. Si Chris man na. Chris? Chris? Chito? Ay! Abot na di ka? Oh, last week lang. Dagot sa mga din eh. Nagpaabot kong Tricia. Unsa? Mayo kay gipasaylo gyapon mo siya, no? Ha? Usay, Don't tell me nga wa ka may baw. wait, kadit lang ha. Saan sa man? Naa sila affair sa imong igsoon ni si Paolo. Oh, Nasakpan gyud ako sila sa akto. sa... That's the reason why I broke up with your brother. Oh, kuya. Kuya, unsa ba? Usa? Ha? Usa? Nahibaw kong naamoy affair sa akong asawa. Iksuon kong traidor! Kuya! Pamutusay mo si Nina! Pamutos! Ha? Nahibaw kong gibuang ko nimo. Nahibaw kong kabit nimo nga akong igsuon. Hayop ka! Pikaon kang dako! Chito! Laya sa niniya! O gibili na bata! Chito! Nagkabuwag din may ni Tricia. O gato ron, wa ko may baw kung kanusan ako sila mapasaylo. Kay dili pagid ko andam. Dini na lang kutob. Og daghang salamat. Armin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katong mga higalang kaagi ni Chito nga tagaliluan Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit ka naguluhan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga suking di paminaw,
kinasingkasig ko kadapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.